Sadang si Pedro nasa prisuhan, ang church ni Pedro, wala po ni hunong pag-ampo niya. Nagsigig pray ang church kang Peter. Tanawa daw. Peter was therefore kept in prison, but, tanawa, constant prayer was offered to God for him by the church. Si Pedro, gipriso si Pedro, kay nagsangyaw siyang Kristo. Ang gihimo sa church, pobre lang biya ang church kaniadto. Wala sila mga political influence, wala sila kailas gobyerno, wala sila mga professional kay nga mga members, ordinaryo o pobre lang sila, wala sila church building. Ang pinakamahimo lang gyud sa church kaniadto ang prayer. So samtang si Pedro gipriso sa prisuhan, ang church nagsigig ampo. Tanawa ha, verse 6. And when Herod was about to bring him out, that night Peter was sleeping, bound with 2 chains between 2 soldiers, and the guards before the door were keeping the prison. Si Pedro gikadinay ang kamot yang tiil na pagi mga jail guard sa iyang tapad. Inana ka secured ang pagkaprisong Pedro. Verse 7. Now behold, an angel of the Lord stood by him, and a light shone in the prison, and he struck Peter on the side and raised him up, saying, Arise quickly, and his chains fell off his hands. And the angel said to him, Gird yourself, tie on your sandals. And so he did. And he said to him, Put on your garment and follow me. Si Pedro nasa prisuhan, gikulata pagid siya. Ang church wa ni hunong og ampo ni Pedro. Taod-taod lang niabot ang usa ka angel. Gipatulog sa anghel ang tanang jail guard, ang tanang tao, gawas lang ni Pedro. Gikuhit sa angel si Pedro, Pedro, bangon diha. Pagbangon ni Pedro, tanang tao tulog. Ug ingon ang anghel, lakaw ngadto sa gawas. Paggawas ni Pedro, kalit lang mo open ang gate. Pila guna ka layer sa gates. Naabli ang pirisuhan, hangtod si Pedro nakagawas gyud. Pag abot sa gawas, nawala ng angel. Dili katuo si Pedro sa iyang na-experience. Sa unang Pedro ay muadto ko sa church. So si Pedro dali siyang miadto sa church. Now timan niha, aning tayma ang church nagampo pang Pedro. Wala pa nahuman og pray ang church kang Peter, ang Ginoo nagtubag na sa ilang prayer. Tanawa, verse 12. Follow me. So when he had considered this, he came to the house of Mary, the mother of John, whose surname was Mark, where many were gathered together praying. Ang aning panahon na wala pa sila church building, sa mga balay lang sa membro sila nagaampo. And as Peter knocked at the door of the gate, a girl named Rhoda came to answer. Noktok si Pedro. Hinumdumi, nag-ampo pang church members. Lord, mag-outside daw si Pedro na may pastor Ginoo. Nag-ampo pa ang church. Nanuktok na si Pedro. Si Rhoda, ingon po si Rhoda, isa sa kababae. Kinsa man na, ingon po si Pedro, Day, Rhoda, ako ni Day, inyong pastor, Day, nakagawas na ko, Day. Nakulbaan si Rhoda, kay ang naa sa hunahunang Rhoda, napriso pa si Pedro. Kung sige mong Rhoda, verse 14. When she recognized Peter's voice, because of her gladness, she did not open the gate, but ran in and announced that Peter stood before the gate. So nidagan mo rin, nahadlok siya, uy, ampo pa man to, mong naman ni basig-basig kawatan eh. Tagan sa dito sa sulod. Kung sige buhat niya, uy, hunos sa mga ampo, hunos. Si Pedro ba nanuktok sa gate? Nga to sa paghilom na, padayon may ampo. Mupitaw lang gibuhat 15. But they said to her, you are beside yourself. Yet she kept insisting that it was so. So they said, it is his angel. Oh. Kunong sa mo ba, na si Pedro lagi atong pastor nanuktok. Nas Pastor John dito. Nang hutoy-hutoy pa ganito, iya gitong tingog. Pagpuyo lagi diha, nagampo, siya lagi to, ingo po sa, iya gro ng angel. 16.
Now Peter continued knocking, and when they opened the door and saw him, they were astonished. Ingon din si Roda, di lagi nihilak na gid taon si Roda. Si Pedro lagi ni ba, di mahadok mo siyang balik, kay basig ungo. Di giubanan siya, hunon sa tagampo, hunon sa tatong tanawon ning gingon sa bata. So nanggawas sila, gi-open na lang gate, pagtanaw nila. Si Pedro man yun. Tanawa ang power sa prayer. Ang power sa prayer. Wapa sila na human og pray, nakagawas na si Pedro. In ani ka powerful ang prayer biya sa church. Isa sa ministry sa church, dili laman ang pagwali, dili laman ang pag-Bible study, dili laman ang pagpakaon sa mga bata or kabus. Isa sa importante nga ministry sa church ang pag-pray sa mga nangaluya nga member. Amen? Taod-taod lang matingala to, naman si Brad nakasimba. Nikanta pa man to naging Domingo. Si sister po nawa pog kalit. Unsa ka to siya nagpa-pre-request pa ganito nga mo abroad. Masay naka-abroad na. Daghan tag pasangin lang na nawa to kay kuan, pero matag usab ya nato naatay gibug-aton. Natay problema nga ikaw lang ug ang Ginoo imong ginaseran. Nga bisag unsaon natog pugos mo simba, wa nay gana mo simba. Madalatas kaluyahon, madalatas sa discouragement, ug isa sa duty sa church gyud ang pag-pray sa mga nangaluya.